ako dito i-discuss ginapulong sa Ginoo. Na, basta hindi kita pulong ba? Amen? Kaya di mo matugkad ba ang pagka-Diyos kay basahan din mo ang Bible. There's a part na kayo kaya nga, hala, maglibog, mag-ipoy, like, magkuhan ka ba, mag-question ka ba? But, yung ana, ang gahom sa Ginoo so, no? Dili na ito masupod ang Ginoo, walay kinutuban ang gahom sa Ginoo. Amen? Amen, hallelujah. I know, ang tanan, bless ni Lord. Kumusta ang panalangin, mga igsoon? Kumusta ang panalangin sa Ginoo? Okay na ba, mga igsoon? Amen, hallelujah. Ang palakpakan ang pagbuhay niya, Diyos. Sa iyang mga pulong ganihan, ang Colossians 1:17, diha na siya sa wala pa nabuhat ang tanang butang. Diha na siya, mga igsoon, sa wala pa nimo siya mailhin. Yung usa man ang mapamaagi, igsoon, o yung usa man yung paghina ang Diyos. So wala pa nimo siya nailhan. Naglaroy-laroy baka aha badapit wa ni ganito sa imong kinabuhi. Sa wala pa nimo siya mailhan may igsoon. Siya na may una gyud nga nakaila kanimo. Amen. Wala pa nga nahimo no. Kani mauna gyud kani mauna gyud. Amen. So malintog tong tanan may igsoon no. Let's celebrate sa kamaayo sa Ginoo may igsoon. Celebrate nato dili ta pagduduha bitaw sa paghatag sa ato ang pinakakusgan nga pagdayeg diha sa Ginoo. I know nga daghan kita gipag-agian this week, di ba? Ito ko last time. July pa lang karon, May, nako, kasi puhon, magsasalad ba? No? Dali na kayong panahon. July na karon, July ito, ay pasalamatan nato dahil ang Ginoo, no? First Sunday sa month sa July. So, first Sunday, may son, tanang kusog nato, tanang pagpasalamat atong ibalik diha sa Dios. Amen? Amen. Hallelujah. Dahil nato ang Dios, kay karon ang adlaw sa Dios. Amen. Ug ugma na mo mga igsoon, karon ang adlaw sa Dios, kay dahil nato ang Ginoo, karon ang adlaw sa Dios, adlaw-adlaw, no? Adlaw sa Ginoo, amen ba? Sa bisan unsa mang higayon, sa bisan unsa mang sitwasyon, andam ta mo ingon mga igsoon nga, Lord, ikaw ra ako, Lord, wa nay lain pa, amen? Karon ang adlaw sa Dios, hallelujah. Lord, hallelujah. Magsama ng mga katigayunan. Yes, Lord. Hallelujah. Kung mawala ka sa akong hiliran. Yes, Jesus, Lord. Hallelujah. Magsama ng kaanyag ng kalibutan. Kung ikaw, Diyos, di ko makauman. Sa tanang butang, ikinahanglan ka. Di ko ikabaylo ang presensya mo. Yes, Lord. Hallelujah. Labaw sa tanang butang, di itumagan na ikaw, Ginoo. Ikaw lang ang kalikod ko, Diyos. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, Diyos. Yes, Jesus. Hallelujah. Halinaw ka sa kanunay, dadampan ka sa kanunay, O Diyos. Yes, Jesus, Lord. Hallelujah. Oh, Diyos. Once again, ikaw lang ang Kalipay ko, ikaw lang ang kalikod ko, Diyos. Yes, Lord. Ikaw na, Jesus, Lord God. Oh, Diyos. Diyos. Kalinaw ka sa kanunay, dadampan ka sa kanunay, O Diyos. Oh, Diyos. Yes, Jesus, Lord God. Hallelujah. Yes, Jesus. Labaw sa tanang butang. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus, Lord God. Sa sinugtang, Lord. Hallelujah. Di ko Ikaw na, Lord God. Lahat ng Lord sa kalinaw, Lord God. ang presensya Yes, Jesus, mo. Lord. And ending, Lord God, your Labaw blessings, sa Lord. tanang Let us, Lord, to butang. worship you today, Lord God. Iumaga.
pili, mabago, Lord God. Hangtod sa hangtod, Lord God. Magpabilin ikaw at Diyos, Lord. Hallelujah. Salamat, Jesus, Lord God. Itiha ka na, Lord. Sa mga panahon, Lord God. Hallelujah. Magawa kami kabalo, Lord. Kung saan ang pagabuhatin, Lord. Hallelujah. Salamat, Jesus, Lord. Sa iyong mga plano, Lord. Hallelujah. Sa mga butang, Lord. Na imong paghimuon, Lord God. Sa imong kinabuhi, Lord God. Hallelujah. Lord, hallelujah, Jesus. Salamat, Lord God. That you are faithful, Lord God. Sa iyong mga promise, Lord. Sa tagsatag sa Lord God. Na kinabuhi, Lord God. Hallelujah. Yes, Jesus, Lord. Hallelujah. Let us, Lord God, to worship you, Lord. To adore, Lord God. Hallelujah. Thank you, Jesus, Lord God. Sa iyong balang Espiritu, Lord. Hallelujah. Salamat sa imong ngalan, Lord. Hallelujah. Kang imong ngalan, Lord, at tunay gahong. Hallelujah. Hallelujah. Salamat, Jesus, Lord God. Sa adlaw-adlaw, Lord God, sa usang sitwasyon, Lord. We will choose you, Eh, Lord pati God. init be. Thank you, Jesus. Sa iyong mga pulong, Lord God. Na you are the Alpha, Lord God, and the Omega, Lord God. Hallelujah. Ikaw ang sinugdan, Lord, sa aming kinabuhi, Lord God. O kami nagtinguha, Lord. Kamuhulong kami, Lord God. Kaupan ka ngayon, Lord God. Hallelujah. Thank you, Jesus, Lord God. Labaw ka, Lord, sa tanang butang, Lord. Hallelujah. Labaw sa tanang butang. Yes, Lord God. Hihinahalan ka. Pamawitan ng Diyos ng Hisunan. Di ko igabay, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Ang presensya mo. Labaw sa tanang butang. Oh, yes, Jesus. Gigugma ka. Kay ikaw, Ginoo. Ang Una last time, my soul, labaw sa tanang butang. Let's declare. Labaw Hallelujah. sa Yes, tanang Lord. butang. Hallelujah. Hallelujah. Kikinahanglan ka. Yes, Lord. Hallelujah. Di ko igabay, Lord, ang presensya mo. Labaw sa tanang butang. Yes, Lord. Hallelujah. Gihigugma ka. Kay ikaw, Ginoo. Yes, Jesus, Lord. Ang kinabuhi mo. Oh, yes, Jesus, Lord God. Thank you, Jesus, Lord. Hallelujah. Sa iyong pagkalabaw, Lord. Hallelujah. Salamat, Lord God. Hallelujah. Sa pagtagpo, Lord, sa mga kinahanglan, Lord God. Sa mga pulong, Lord, na ipaabot, Lord God. Sa iyong alagad, Lord God. May, Lord God, kini mo tatak, Lord, sa mga kasing-kasing, Lord, sa mga nakuna, Lord God. Lord God, hallelujah. Nahimaya ka na mo karong adlaw, Lord. Kung nalipay ka, Lord God, sa among pagdahig kaya kanimo, Lord God. Salamat, Lord God, sa matag kinabuhi, Lord. Salamat, Jesus, for everything, Lord God. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' name. Amen. Amen. Ako Amen. Salamat.